mag-anan dari guys. Tos ako maana dan pangkabuhian. Awi. Awi kay lisa na. Ayo, Hi guys, welcome again sa mong channel guys, Kinan Kimbura to vlog. Ja guys karon mo adto mis merkado kay makuha na mi sa mga national ID kay mga bata sa Kuya Kinkin ug si Kuya Gail 5 to pataas man sila. 5 years old pataas. Kuha na og national ID. Na mangiban si Ilia kay way uban daris bahay way mabilin at saudi magubot mo. Guys, daga mo maghatag. ito na mi. Kuya guys, si Kuya Kinkin, si Inday. Nana guys, nasuot na lang agad ng ukay-ukay. Uma naman og laba. Nahuma na maglaba guys niya. Nice siya. Ganahan ko. Ano sang giparisan og kuan? Ana. Pantalon. Muna na tuli. Ang kariway-way tuli dia. Buhat min Kuya Gail kanang sira datos. Sud. Nagpuna namang ugat ka, wa pa na sira. So na tuloy naman sa Inday dali. tuloy sa trilyon. Ya, ubos-ubosan ni babaw pa na dia. Yung sa may pamaagi sa una nung tuli. Kuan ka lang pakang. Pakang. Na guys, pakang kunog tulian sa una ansa. Ya, isuto ko tong nay kutsilaris kuan. Asa man na sinjong kuan, O na, tumoy. tumoy ana panit. Ipela mo na. Muti, parang tukuan to mo muti. Tusukan tong kanya. Dapat tong kuan labaha. Sara. Pakalitay kas ay yan. Sara arang sakit ah. Di, wa may sakit. Ana to tukar ng kanya. Tan ajo ko pagtulian na. Ligo, may size bunta kala ligo na mi dia. Mga nato kay panulian na mo. Pagtulian na. Kisa may tigtuli sa uyong. O di tayo dito na. Dahil lolo mo tigtuli nila sa una guys. Madong tatog dihapas uyong kay patuli na skinkin. Kuy sakit di abas ri. Bawo pas lubi magtambal. Ano bawo ka nang lubi na militapal wa? Mo lagi mo ra Yan insang na raw tambal. tambal wa pinisilin. Kay isa kasi mana ayo na. Karon kay arang manduga sa mga aso. Ado kay mayo ron. Lagi. Tata na, guys, mato na mi. Kuy sakit. Kaya dia na mong Kuya Gail. Sige na kuya. Paadyo na. Ito na mi guys. Kita rata dito guys. Ito nga si Babas Mercado ag kuhanan sa national ID. Kita mo kita na yan. Yan, pagali mo. Sakay na mo. Sakay na mo sa tang service. Gara guys. Yung service. Ciao. Hoy, agi mong dungog eh. Bunat na na. Sipag kuya, sipag kuya. Mapuning ka yun sa nila. Want to na mi guys. Hawid bi, hawid bi. Hawid. Ito na mi. Arang na kami na kaya 5 minuto po. Hawid bi. Kim. Yan. Hawid. Hawid kaya lisa na kagyanan guys. Yung mga agyanan dari guys. So, ako maana dan pangkabuhian kasi. Kaya. Ngeng. Whoop. Kami day. Kami Kuya Kinkin. Whoop. Kami guys, sapit nami. Padung nami guys. Terus national ID mo kuan. Kami ba di man siguro kung makuha dadyo na. Pila pa man karon. Alam mo ikaw mga bata kay last day naman karon. Inan sa naman sanina. Hindi ako dari silang kuan birth certificate. Nagdanap ko sa birth na o marriage contract. Nanas mga laki to Ito. Maghinay bi. Kim Kim. Kuya dali na kuya. Hoy. Dali na. Hawid kay habag ra ba nila so sinuo ko saan na lang na magtaw guys so ito na ta hi wato mi dadto ang kuan list national ID labay rami ano man tanawa po grabe po sa oy pistot ni majihan ni ang classmate guys na hoy maro sa midari sige bye balik rami anza ha guys, wala na ipangawa na ilang tao. May pila na naman kabuok ni. Digit na laman. Digit na laman. Isa? Dahil may number guys, di 72, 73, 74. Andiyan ako nun inang humanog pa ni Udto nila. So kami may kinaunhan guys. Kasi mga ipangadyo
Ha? Ice cream. Ja pangalauna ag kuan guys, open lab to. Yeah, ang number. Ana may number 72, 73, 74. Di number naman day ano. Di number naman day sila gitagaan mi daag number kay balik kuno mi alauna. Kami mo kinaunhan. Kami kinaunhan na to guys ya. Ang mga chikiting. Dahil sa medari dia. Kinsa to'y mangutang dihag mga kuan, lotion, pahumot, mga pagwapa, dahil daghan dari dia. Wala na pa yung mga Tupperware. Kasi danag tubig, fibra, panty, mga brief. Ay daghan dari guys dia. IPM naman ko ninjo kanang di naman pagug nga na. Para mga mamisu. Kim, manala ka Kim. Tapos kuya. Nara kaya. Narami kay mahadlok ko sa iba mo magtambay guys kay sa mga tikayhag ng mga bata atong habag hadlukan. Kabuhian ko magtanaw. Ken nalikin. Wa pa na bitaw ka ken kay nami na ginautan ken. Kawing. Nga po na ginautan. Ang nami ang mga dayhang one guys na. Anong kanto ka? Dise ako ana ka terploy. An hoan. Tagjis ra ba ni hang gisuotan? Tanawa, namiin ba? Tanawa. Yeah. Payukay. Tagjisra. Chor. Tagjisra lagi. Promise. Dana adjust na sila tanan? Das na aging Domingo. Karon sila. Si Tinta na so. Naman mo diyan, namili mo. Mura po mong mamalit. Sa medyo piliin. Isus yun namili. Dahil kung sa sinilas, mura pag na mga sigos ng tiilo. Mo pa masigo. Asya man. Asa? Ayaw ma. Namili sila guys na. Asa ba dapit be? Ito, ayaw ma. Ang kulura ko dan puro man pang baji. Agi mo be, hamangi mo. Kani ana. Kani? Huy gino. Kare ko ni jang nga dyan guys di ah. Grabe mang dakig di pa masigos ang tiil. Makani ba dia? Di masigos ang tiil be jama ka be. Makani dia. Kana. Ay kanay mong ganahan. Pila man na. Bo. Kana jang ganahan kuno guys na. Nice ra ba pud. Puro magdakig pa nimo sa ba? Ayaw, mingming. Ang kana imo mingming ganahan sa kay Hello Kitty na. Ganahan kay Hello Kitty be? Hello Kitty gid ni jang ganahan ninang agi jang giingang Hello Kitty. Hala, be. Nanarabayo ko ani mo Hello Kitty be. Hala, si Ninang. Minsan man kaninang be. Lamang. Ay, na salamat Ninang puhon sa imong kuan nga ingari dia. Hello Kitty. Ngayo ming sa nga dali. Makani ito ako mo. Hello Kitty. Bidarabi kayo sa makasama diha. Dara mo dali. Na guys, ang naghanap po dalag baligza nila dia. Sa Nina. Matay no. Wow. Ngayon ni mo. Na, pastilan di na pwede kay. Dako pa man na be. Katurang gamay, mangita ra tag gamay nga na Hello Kitty ha. Masa. Di pala nga saktong inday pero bay tiilan o magtiilog na. Ta mo tiilan gamantoy kaazo na. Nice man na give na magi. Hatag man nila. Kana pud ngayon ni. Kau ing nagtindira kau. Kau ing nagtindira dadari dali. Ing dali. Makani ana. Ing nagtindira dali. Mo pangazuon. Dali. Nagsigim sa tan-aw imong Hello Kitty an. Pumpuwa. Yung sama ngayo ni ngayo. Pangazuon na mag-imong baligjang sinilas. Ngug nagkagwa. Ali be. Dali ka da nagdagtag ija pananghid mo la. Dali. Ka pananghid na. Ate, atong Hello Kitty. Ayaw to. Ngayon daw te. Sabi? Ina ate. Ina ate an. Na ate an. Nahan nato imong Kitty. Unsa dali. Na ate an ang antong Hello Kitty. Agad man naman ka. Yabi. Ngayon ko na ro Kitty an. Ate an. Na ate an ang nato imong Kitty. Madumas. Wina ay hamot ang ibaylos among limon. Na. Limon, Sige, ayaw dirty ma. abi. Na guys, bayad na just ang kimpit. Para ko na bayarin na ate an ka. Bayad na sa isang ipit kuno. Wata ka na pa isukli. Mapakain to bidot. Tagpila lang 30. Makalis ang dos mo.
pagdali mo, grabe yung bataan ng mga langan-langan. Unsa man? Sa may palitan. Babulga man nun rin na. Guys, nag-lockdown na sila yung Bulawan. Pulis ka na, day. Okay, pasinday, kayo mainom na. Ako kami ambi. Yeah. May sila kuya. First step. Maybe. Guys, pila namin, yung pila. Pila na kabe? Maybe, dari kabe. Unitin na yung mong koon. Unitin yung mong bird. Unitin ang bird ni mo, be. Kuya. Maybe ka mga tumbahan na ito talaga, be. Ang ayun, lagi day. Sunod. Iya mo, yago dito ya. Ito apa ya? Mandali ka sunod ni Kinkin. Okay. Ang gunitin na yung bird, ha? Tawag din na ng mga wa. Ang gunitin na, ha? Guys, pila na yan. Ganun na kalangya. Ay, nabalahan na. Yes. Manuman gabi? Manuman ka? Yesus, manuman ka? Wala ka rin ha? Okay na? Okay na? So, ito na po kuya. Tanabi. Telescope. Asa, kayo nakuhan si kuya. Okay. Ito. Ano ya, yung mata ya? Ako lili ko yun, kalili ko. Ito na kalili ko yun. Ika? Lihat day. Sa kaya barag ya. Forward pa. Tara nga na yung mabago. Madle ko daw sa ipon. Sana sa kamera ya. Sa Alicia Bohol, Ragiana. Lalaki ng blood type, single, napuyo sa Porokdos, poblasyon Alicia Bohol. Sakto? Oo. I-check po dari ma'am. Datos ito? Alicia na tao, ito 13,2010. Lalaki. Okay. Grabe. Agi mo, Kin? Kinangin mo? Dari day. Kena? Okay, sana ko. Next destination, Landang.
Soban. Guys. Ano may Doris Land Bank. Asa man? Biya si Bibi. Okay, ito. Okay. Ano? Hindi ba yan? Hindi. Kumadot lagi kita ng bulit ng mga borato. Lagi muad ko. Lihat ka ng mga bataan ni. Kin, ayaw lagi ka nga hakin kay baan pa. Open na. Muli nami. Boy. Muli nami guys. Kalimutan nami. Kita na muna. Bye.